Ay mga bay, kumusta mo tanan di mga bay? May nabiidis Pilipinas. Nga unta ninyo. Apay paguman ako og panghugas itaw na kusog ang uwan. Ipahuman ra gyud ko hugas ang uwan na hinatay dahon diri sa Gerger. Kaya nakakita ko dahon ni adto ko ganiya og Pacific Mall. Kay nag-releasing sa passport ba? Kuha ang ako ng passport. Natay ko ang dili kanimo. Atay. Lamig mo sa siya ikuan sa atay. Lamig kay mga buhayan. Sa dalag akong kaunon. Kasi kag atay. Tuyok atay. Kanon. Ini kayo. Atay sa manok. Ka. Isa manok niya. Dahil mulat ang baboy. Kanit ra kung ganahan. Ano. Isaw-saw ari ay. Tuyo na sili. Tuyo suka. Nang ulan no. Iba man ako hugas. May dugay na dugay update diri. Nga. Misal mamutitanan. Hindi kayo ang live, hindi kap-kap. Nailagan sa Pacific Mall karon. Hindi na lagi nilag stock. Dahil sila display dito nga dahon. Bakipon. Lami isa ikuan. Lami isa imo isa ipalaman mga bay anak. Tangin mo. Ang dahon niya. Lukoto ni mo anak. Wa din kag kanon. Oh. Palit sa baboy. Ngon. Ngon. Dalag kauno na ko kay mahal kay ay nakalami na lang jud. Oh my god. Umay kay pare sa mga halang-halang manok. Ani adobo. Adobong manok. Nga ba? Adobong atay. Itlog. Daon sa paminta. Nami sup-supon. Lado na may mga bay, gabi naman. Mingaw na kay
ulan. Sa ulan ningaw. Wala mag yoki sauce kasada. Shout out niyong tanan naglantaw diha. Ngaon na mo? Oh. Mag-live man ko niya. Hinay kayong internet siguro tungod siguro sa kuan kanang ulan, sige ulan. Nahang man dali akong sasawan eh. Da. Nilat ang tiil sa baboy. Nisi isaw-saw. Oh, kalami na lang yun. Giningaw mo dito aning mga baya. Tagsara ko maka tabok sa Pikas Isla ba. Kaya sa Pikas Isla ni siyang palit. Mga di lapo-lapo. Wasad mag-display diri sa lapo-lapo. So na juga sa kusina na eh. Satu na to akong rice, kaya biin na ba? Yan yung seta. Yan lang ako ani. Ubay man ang sobra sa tiil sa baboy. Oy. Dali ay unod. Bab. Yung bati sa Paris sa mga bati sa Paris din ma-feel nimo ang iyang fait. Ami giya sa mga adobo-adobo ana. Lami kini ikuan patatin. Kung iyaan lami kay mo patatin. Patatin o kare-kare. Shoutout sa kong ayaan dia setiap beriji. Lami kina siya muluto. Kari-kari o patatim.
ayaan si Anita, kong best friend. Gilab shout out. My best friend ayaan si Nits Iyana. May gilab shout out sa lahat ng Lusog team. Hopefully mamat na sa tanin nyo. Mag-love shout out Mama Alejandrita Pinocline, kubring bisdak sa iyo. Mag-love shout out sa akong inahan Cebu, si Mama Irene, kanyang YouTube channel Ate Irene Vlog. Mag-love shout out po sa akong kapatid na nasa UK, si Chancel Vlog. Sa akong very buotan kay nga amiga sa Bohol, si Terry Habits. Mega love shout out by kang Mami Ruby Tagya. Mega love shout out. Mega love shout out ninyo tanan. Si Ivan Verances, murag mingaw na lagi karon gat. Musta? Mami Ruby Tagyam, thank you. As always. Sa pagsabot. And everything about what happened. Thank you so much. Ano ba? Kabert, may love shout out sa akong kabert nga si Laha Nabel. Ang kanyang YouTube channel, Label Vlog. May love shout out. Kang tiya to nga. Marcel Kimno Yulander, may love shout out. Wala na ko ikilay kay na ulanan. Kang Gapi, may love shout out Gapi. Sa tanang Lusog team, may love shout out ninyong tanan. Ay, nilupad. Wala ni Horoton. Gutom juga yung hugas. Kanilinahan ko ni kaning mga kungkuan niya puti-puti stiil. Medyo episode. Kan Sir RB Vlog Talaak, Nels Vlog, bagong vlog si Sir Pulapo, si Joshua Abalorio nga grabe ka active. Nagalaw shout out. Naigalab shout out yung tanan. Ala, unod hindi nino, di lang. Kao na kanoy? Ha? Ikaw na ning unod, di ko aning unod karila kung panit. Nasusawan, oh. Ikaw na, kakadaan, kay nga no. Na, bati ba kayo ni matuog nga, busog. Ikaw na. Thank you so much. Busog na kiko. Mapanit naman to. Wala lang tambok-tambok ba? O ganahan ko isaw-saw sa tuyo. Suka, inaisilip sa kabuk. Nahalangan ako sa kabuk sili. Di apa. Asa pa to? Sa ambi ni be. Ito siya ngagpaton daan mga bay. Kay crispy man siya kung imong ngagpaton. 38 pesos and 25 centavos. Barato ra siya.
38 pesos and 25 centavos. Pero nakapalit ko ani one time sa Robinson Supermarket, 130. But nga nung mahal kayo sa Robinson Supermarket na sa Pacific Mall, sa Mandawi lagi sila permi na ay kuan ani supply sa Pacific Mall o sa Park Mall, Mandawi City. Dili pula po talagsar kay mo piting mahala makaabot ko makakita ko sa Robinson Supermarket mahal kay 130, 120 ana 118 depende siguro sa timbang kay naman si timbang gramo man ni ani pila man ni ka gramo 425 grams dara. Sige mga bay, mag-bye-bye na ko ninyo. Thank you so much. See you in my next video. May galap siya ninyong tanan. Thank you for watching. Bye-bye!